So, mao to ma'am, na ato'y nagitong lagi na to, February 28. No, pero na-report ni sa amo, gabi na ni sa report kay dugay na-report sa kanang atong taga rural health unit kay dugay nila na-report kay nagtuo sila nga dili na ta magbuhat og report ini. So, matud pa sa istorya sa gidikanan, kaning nanghikaw nga anak atong February 27, kagabi nilakaw kini silang balay. So paglakaw, gidala niya ang cellphone sa iyang manghod, which is naadi na nakabutang ang kwarta sa iyang igsuon. Then nakabalik kini buntag na sa lakay sa buntag, ubog kayo o gigamit na ang maong kwarta. Dayon tungod sa pagkilaka sa iyang igsuon, so kasabayaan ni maayo sa iyang mama. Then kumana iya kining ipatungas unta sa iyang igsuon nga nagbuyo dito sa bulan para dito magtabang-tabang. Kaya wala na sa siya mag-eskwela, no? Wala na siya mag-eskwela. Okay, sir. And then iyang ipatungas unta lagi sa igsuon apan naghigda kay natulog. So pagkatulog, ipasagdan nila o nagtrabaho sila uban sa iyang bana. Mao to nga natingala na lang sila pag alas 5 sa hapon, gitawagan sila sa ilang mga parente nga maukuno lagi si ang ilang anak na babae nagpakamatay na kini. Ngadto sa iyang balay sa iyang ayaan nga giabandona na. Okay. Which is silingan ra pud niya ang balay, doon sa ilang balay, pero tungod kay abandona wala kini siya nabantayan. Matod pa sa mga silingan nakuha sila na doon sa mga alas 9 sa buntag nga nagubuan ng balaya, pero wala lang kini nila panumbalinga kay nagtuo man sila nga walay tao ng balaya. Okay daw inilalagay nga na nagkapatay, so ila kining gidala dayon ngadto sa atong lying-in o sa rural health unit sa Lay. Di-confirm kini sa doktor nga didto na arrival. Okay. Ayun. Sir, unsa ba gigamit ani sa iyang paghunos iyang kinabuhi, sir? Ang gigamit niya is kanang mura o kanang partira sa kanang sanina ang kanayang murag pag-ikot dito sa sanina ng pugot. Kung sa daging pansa mura kana iya o kana iyang pumugot sa daging pansa kini sa sanina ni siya. Murag iyang laso-laso ko, sir. Kumbaga laso-laso gisumpay niya kini o gihikot niya dito sa kanang tarling sa kanang atop. Pakitagay na mo dito sa pag-imbestiga na mo nga ang maong tarling sa atop na hugno gini o ang atop na daot. Okay. Ayun, sir, kini bang usa ka babae, sir, single ni sir? Usa ka na minor o single o. Ayun. Sir, kumusta man ang patayong lawas asa man gihaya karon, sir? Kagabi padala na lang sa Ranas Funeral Parlor sa Baligasag. Ayun, so wala pa tay balita, sir, no, kung naana pa silang balay karon gihaya, sir, no? Galing na sa buntag dito yon ako wala pa sa mabalik ang patayong lawas sa maong biktima. Ayun. Pero wala may nakita, sir, nga foul play gid, sir, sa maong panghitabo. Wala man pud may nakita ang foul play. So, sir, basta aduna po kay panawagan, sir, no, kay ubay-ubay sa kabatan-unan karong panahon na ang dali ra kayo nga mukutlo silang kinabuhi tungod sa kanang ilang mga gipanghambin nga problema. So, panawagan po nimo, sir, sa atong kabatan-unan nga niagi pod og mga problema, depression, sir. Atong panawagan sa atong mga kabatan-unan, dili lang nimulutoy sa Lay kundi sa tibok Pilipinas nga nakadungogan ning atong pasigya, no. Always lang ta maminaw sa atong gidikanan, no. Always ta magpa-guide o unsa may mga giya sa atong gidikanan, no. Paminaw ta din dili ta basta-basta mo decision sa mga butang may kilandigitan sa atong kinabuhi, no. Kung may mo magpaduol kita sa mga pulong sa Ginoo.